Deuteronomio 21. Kung dito sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, may makit-ang usa ka tawong patay sa usa ka hilit nga dapit, apan wala mahibaloi kinsay nagpatay kaniya. Kinahanglan nga ang inyong mga kadagkuan ug ang mga maghuhukom moadto ug sukdo nila ang gilayon sa mga lungsod nga duol sa nahimutangan sa minatay. Ug ang mga kadagkuan sa lungsod nga labing duol niini magkuhag bata pa nga baka nga bayi nga wala pa magamit sa pagtrabaho. Unya dadon nila kini didto sa patag nga wala umaha ug may mga nagdagayday nga sapa ug didto lubago nila ang liog niini. Kinahanglan nga motambong ang mga pari aron maoy mahusay sa tanang kaso kay gipili man sila sa Ginoo nga inyong Dios aron pag-alagad kaniya ug pagpanalangin sa katawhan sa ngalan sa Ginoo. Unya ang tanang kadagkuan sa lungsod nga labing duol sa dapit diin nakita ang taong gipatay, kinahanglang manghunaw sa ibabaw sa baying baka nga gilubag ang liog didto sa sapa. Kinahanglang muingon sila, dili kami maoy nagpatay ni ining tawhana ug wala kami makakita sa nagpatay kaniya. Busa pasaylua o Ginoo ang imong katawhan, ang Israel nga imong gikuha gikan sa Ehipto. Pasaylua kami ug ayaw intaon kami pakasad-a sa kamatayon sa taong walay sala. Mao kini ang paagi nga dili kamo silutan tungod sa kamatayon ni adtong walay sala kun buhaton ninyo kini sumala sa sugo sa Ginoo. Kung sa inyong pagsulong itugyan kaninyo sa Ginoo ang inyong mga kaaway ug mahimo ninyo silang mga bihag. Unya sa inyong mga binihag may babayeng gwapa nga inyong gikaibgan ug buot pangasawon. Mahimong dadon ninyo siya sa inyo ug pakiskisi niya ang iyang ulo ug paputli ang iyang mga kuko ug pahukasa sa iyang bisti sa pagkabinihag. Magpabilin siya dito sa inyo o magbangutan tungod sa kamatayon sa iyang mga ginikanan sulod sa usa ka bulan. Humani ana, mahimo na kamong magpuyo ingon nga magtiayon. Apan unya kung dili ka na makauyon kaniya, hatagi siya sa iyang kagawasan aron makalakaw na siya bisag asa. Ayaw siya ibaligya o ulipuna kay imo na mang gipahimuslan ang iyang pagkababaye. Kung ang usa ka tawo may duha ka asawa o pulos sila mga anak o batang lalaki, apan ang unang anak dili iya sa gihigugman niyang asawa, inigbahin na niya sa iyang katigiyon ngadto sa iyang mga anak, kinahanglan nga ang bahin nga maangkon sa usa ka panganay dili ihatag ngadto sa anak sa babae nga iyang gihigugma, kun dili adto gayud kini ihatag sa panganay nga iya sa babae nga wala niya higugmaan. Kinahanglan nga iyang ilhon ang panganay nga mao ang anak sa babae nga wala niya higugmaa ug hatagan niya dobleng bahin kay siya man ang una niyang anak dusa may katungod siya sa pagdawat sa bahin sa panganay. Kung may anak nga lalaki nga gahig ulo o masupilon o kanunay lang dili motuman sa iyang mga ginikanan o dili lang gihapon mosugot bisan pag gisilutan siya, ang iyang mga ginikanan may katungod sa pagdalikan niya ngadto sa hukumanan at tubangan sa mga kadagkuan sa syudad nga iyang gipuy-an. Unya, suginla nila ang mga kadagkuan nga ang maong anak nila gahig ulo, masupilon, mausikon, palahubog, o dili masugot kung suguon.
Unya batuon siya sa tanang lumulupyo sa syudad hangtod nga mamatay siya. Sa ingon nga paagi malimpyuhan ninyo ang inyong lungsod sa tanang pagkadautan ug masayran kini sa tibuok Israel ug mahadlok na sila nga bubuhat og dautan. Kung patyon ang usa ka tawo tungod sa kalapasan nga iyang nahimo ug gibitay ninyo ang kahoy sa kahoy ang patay niyang lawas, kinahanglan nga dili kini magpabilin nga magbitay sa tibok gabii. Kinahanglan nga ilubong ninyo siya sa maong adlaw, kay kung dili ang patayng lawas nga gibitay magdala og tunglo sa Dios ngadto sa katawhan. Kinahanglan nga dili ninyo pa hugawan ang yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios.